and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. Ako kamunggay, subakan ko lang karne. Kaya tingali niya di sa ganahan si Jane nga pulo sa kamunggay o agbati ang akong utanon. Jane, si Jane siya. Nausap man ang iyang bayhon, linihukan o gitsura. Pero nahibaw ko kinsa git siya. Uy, mabiliso ba sa seradora dinis putahan sa kusina? May tao. Kinsa na? Uy, may tubak. So, yan ako sa pagpaduol. Pamatiyon ako gikan dinis putahan kung may mga kasikas pagikan sa gawas. Akong itapion na akong dunggan. Oh, mingaw man. Wala ko'y nabati pang kasikas. Hangin ang tingalito nga. May kalitong huros niya natandog ang putahan. Ay, ang balik ko sa kumuhato nonoy. Tawadaan naman ang kugana mo painit. Naramastog ka na ng punuan sa kamunggay. Kung may mga agbatisan nga magkumbabit sa kural nga kahoy. Di sa ngit-ngit pampalibot pero makita ko na kayo kay hayag magsuga sa gawas. Gawas lang nung ko, aron manguha. Aron sa ingon, mientras pag-init kong tubig, mahagpat ko na sa kalingaw ang kamunggay o agbati. Tabi. Ay, sayo kong nabalin ni sangas kamunggay. Pero labong naman sa jud kaayaw ba? Tagas na ning ubang punuan. Wa ko makadag sundang. Busa gibalik ko na lang. Ubay gud ang kamunggay. Isod ko lang srip ug mulas tubig aron dili malaya. Isanding na ko kadiyating nabali nga sanga ug magkuha ako og bati sa kilid. Ay, husto. May tangad man sa day dinhi. Magkuha lang sad ko. Kahagyan may kogihan nga mananomda kay may maani gyud. Sama ini ron. Kadagko sa mga dahon sa agbati. Ubay-ubayon ko nis pagkuha. Aron uban, ako niyang lutoon o butangan og sardinas. Kalami. Gigotom na hino ko naghunahuna da. Kanindot sining napita. Makalinaw sa rahuna. Kung mahimo pala nga dinhi na lang mi nga way kahadlok nga huna-hunaon. Kanahan ko kay ko inindapita. Simple ra ang bay pero hamugaway. Moderno pero ang palibot may daghang mga tanom. Klaro gid kayong may nag-atiman jud. Unya ang koral kahoy ra. Pero pinitalag puti nga mas nakapanindot na sa palibot. Kamay nga bahin na kining gisakop sa pagkural pero mato pa ni Jane nga kanang dakong hawan. Iya pa kunos tag-iya ining mong bay. Pagkahayahay sa tag-iya ining yutaa. Uy, may sira ang putahan nga akong gigawsan ganina sa sala. Ay ko giinda nga sa hangin ang gihapon. Kung huypon man sa hangin, angay unta nga mas mula pag-abli ini kay paingon diri sa gawas sa pagsira ini. Unya na ko tiwas panguhay ni agbati. Ay, balik man og kakulba sa akong dughan, uy. Kalain sa kong dibati. Musod kong balik, uy. Igo na ni ako nakuha para sa utan. Pahinog ka di ba, oh. Nakakuha lagi kong igong gidaghanon sa kamunggay. Sandig ko lang ning sanga din aron akong matanom unya. So, akong balik.
Uy, gikan datuhan ang putahan. Happy? May bangon ka usab dayog sa'yo. Ganahan ka dyan kayo mo kalitog ako sikan sa akong luyo, ha? I miss you so much, Jane. Hi, Jane. Harold, Oh, ganong murag na kulat ka. Huwag ka ba mingawas sa akong mga gagos o kao? Jane, maon Jane. Matubang na ako. Gusto kong mapati ang kainit sa imong mga gagos. Matubang ubaw sa akong pagkakos ni mo. Oh, Harold, what? Nganong ingon ni anang imong reaksyon? Nganong ingon og sawa ka malipay? Angay ka malipay. Kay karon na mahuman ang tanantang nasugdan, Jane. Harold, Come, hug me. Tight. Harold, Jane, Cesar, nagmata na mo. Paliw ko kablis pultahan kay Harold, ikan liason. si nanay, naasiya sa kawas. Pasag di siya. Gusto ko mugakos ni mo. Pasalamat siyang ipasagdan ko siya sa gawas. Ugwa unaha sa paghipos. Harold, way sa na ko si nanay. Dili na lang siya. Dili mahimong buhion ta siya, Jane. Mahimo siyang saksi sa tanantang buhaton. Ug kana ang dili mahimo. Kay mahimo siya. Mahimong hinungdan sa atong kaalautan. Busa wa tay ibilin nga buhi. Wifey? Oy. Oh. Wala sab siya din sa akong tupad. Unang nasab siya mibangon. Pero sa'yo pa kayo. Jen, abili ko ninyo, be. Si nanay. Harold, buhiin ako. Okay. Only kung muingon ka nga gimingaw ka usab na ako. Sige na. Sige na. Pabati ako. Tell me that you miss me too. Okay. Jane. Jane. I miss you too. Jane? Itukmod ko niyo. Don't tell me nga nahadlo ka. Nahadlo kang iyang makitaan. Nga ingon ni adto nga atong posisyon. Uwa ko mahadlok. Then prove it. Harold, dili ka niya mahimong makita din uban ako. Tako! No. Harold, What's the point, ha? What's the point in hiding kung patyon tanman siya? Dili ba? Harold, nahilom si nanay sa gawas. Tingalik iyan ng abrihan ng pultahan o mapaingon na sila din. Nga no? Mas gusto ka? Giadto sila patyon sa gawas ni May? Di ba mas maayo din eh? Mas safe. Nagkasiguro tang way laing makakita. Harold, Nay? Oh. Wa ba siya din atubangan sa pultahan? Tuwa ka sa luyo nga bahin? Pero ngit-ngit pang gawas. Ang sugar sa palibot ang nakahatag o kayak. Kasayo ba niyang migawas? Cesar, O si Jane? anak, Nay? Hain ka, Nay! Ganon niya kasgawas, Nay? Kasayo, good. Mas ba imong gibuhat din ni Nay? Nay? Oh, wala siyang tingog. Nay? Ay mga tunog kong nabati gikan sa... anak, Oh, Nay? na, hello, baby! Oh, miss me? Madilin? Oh, come, baby. Come to party. Come.
Nganong niya ka? Giunsa mo pagtultol ning among nahimutangan? Unsay imong gibuhat dinhi? Aron bawion ka. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!